Pwede ba? Di, maka. Ani talaga kung lakla kay ang iya may gagaw to as balay. Kay magsabot-sabot kuno sila bahin sa kasal nila unya sulod si mana ni Matoy. Oh, di ay. Oo. Nya, ikaw din man din sa kagikan. Dito silang busyang. Tuwa man dito among kaperitihan. Oh, nagtapok sa day mo dito. Ay, nagtigom eh. Tungod mo itong nahitabo sa usang adlaw. Yang paro. Nahibuong ka sila. Ngano to? Tuod no? Katong diriyot sila magpinusilay si Ma'am Amparo o si Sir Marlon. Oo, lagi. Naukay akong mga parente. Labi na gyud ni Rene nga tuwa mo puyo sa magkuno. Oh, maukay yung mga kaparintidusan kay pinanggago na ninyo sa Ma'am Amparo. Pinangga kita na muna. Pinangga kay nasa mga sirapin. Kanang akong pagumangkon. Kamay mga sirapin, magpakamatay mi sa paglaban ni Amparo. Katulsar gud si Magno, ay suon ako, iyang amahan, tinahod sa guto. Maulagi? Hindi mo gud si Sir Marlon. May mo sugni kagubot. Ay, kapamayay, ang gusto nila, nga, maabot gini susgado, arong kahatagag bahin si Amparing sa kayutaan din eh. Ang ngayon sa buhay nga mga ito yung susgado. Kay, kanabiya si Ma'am, nakubigin na siya bahin na ninyo kayo Mao lagi, pero ang problema, kadaghan na kumuhang ni Paring, pero di man siya musugot yun, nga, maabot na yung husgado. Kanagod si Ma'am Amparing, di mo ginay sa gusto gubot. Sobra ra ang kabuutan. Mao na. Ay, ang gusto ba sa akong mga parente? Ang gusto sa mga sirapin? Labi na gina si Rene? Matubang siya, ay lang tubangos doon Sibyo, o si Marlon. Na, musamot ng ini kagubot. Sao na lang. Mahitabo na. Sir! May hapon! Oh, Sir, kamusta naman yung lakaw ni Matoy? Ay, huwag pamangin yun. Karoon pa kami ng abot? Ang uban yor, nangitapas kanding. Adi ay? Papa yun na mo malukop nyor. Mapamagay mi katunga. Sige lang yung magpangita. Kay katong akong isugo dito sa Picas teritoryo, wa pa siya positibo na resulta. Pero naglaom yun ko na mahayagan yun itanan. Aw asa na pahingon nyor. Atuglos kahayag. Oh, ayan na. Pero timan ha, na ay mga tao din mga squatter na to, na nananghid na ko, na nauyon na kano sila sa atong lugar. Ya, gusto sila mutukod diri sa atong yuta. Okay, patukura, may problema. Kay nagustuhan sa nako sila kay nanlihok man pud. Ang usa ang timan igyo na dili na ko gusto na mutukod bisan kinsa dinhi asa dapita sa atong yuta kanang mga sirapin. Kay mga way hinungdan tao na. Hapit na ng pamilya diri. Pila na ka barangay ang nailahan diha. Atong ipatagaan, tugyan ta na. Paghuman, masuko pa, sila pa isog. O nyor. Labi na ng kaliwat niyang paro ni Rinso ha. Diyo, sa tayod, daghang kayo mga bubong ang nagpuyo diha, mga sirapin. Hil nga mga papilis, kung ay pagtugod nako, pagguba na yun, ha? Nasabot ka? O nyor. Magbuntag kayo pa na. Tara, matulog. Tara. Ay, Mon. naugsa. Unsa man niya itong balay-balay. Oh, unsa man? Nakanahon na ko ba? Ang kanding ba? Ano man? May pa ang atong buhaton, magbangag lang tangdaan. Nya ang bangag atong hapinan, ug ato na to ibutang ang kanding. Ayaw na oy. Ayaw na to ni pagplano. Kay magplano mo ka nga magbuhat og tunnel, magpabuhat ta. Kung gani. Di ba ang baba sa tunnel, diha man ka magagikan sa silong.
Ayaw lagi, magagikan lagi sa silong. Mao gani magbuhat maghatag tunnel. Oh, Oh. Magbangag ta dito daan sa nahimutangan sa kanding. Unya, maghimo tag tunnel nga sangko dito sa atong gimangagan dito sa katong nagibutangan nga kanding. Aron kung naay mangita, ato lang tabungan ang bangag para di na nila makitaan ang kanding. unya karon ang pangutana diha, kung maka-estimate ba ka sa tunnel nga atong buhaton paingon dito sa bangag dito sa nahimutangan sa kanding? Maka-estimate ay nganong dili man. Ayaw, oy. Tingali unyag masipyat pa lang hinuon ta. Mahibawan na lang hinuon nga doon natin tinaguan. Kato na lang. Puli-puli lang tagbantay. Sabi ka, oy. Bantayan ginato nga way makaduol-duol sa kawayanan. Kapoy manggug kay ng puli-puli tagbantay. Mas may manggo ng atong bangagan to siya, nya adto nato ibutang dito ang tangkal sa bangag. Nya ato lang tabunan aron way makakita. Usa pa dili ta mahasol. Murag lisod. Unsa kahag ikaw na lang sa bangag. Nya kaming duhas kanding may tan-aw nimo. Lisod kayoy. Magbanos-banos na lang ta. Karon ikaw. Unya inighumas pa niyo to. Apulihan ti ka. Ana na lang. Paito biyan ni. Pasaran mo sa tapirme. Jesus na unsa biya ka ay. Ang tuso lang gud nato mon. Bililhon nga butang. Ha? Mao lagi pero hasula sa daan ng sige kapoy kay nang sige tagatanaw-tanaw na oy. Mas malabihon pa nimo ang imong katapol kaysa atong kaluwasan. Kanding nga bililhon. Bililhon nga butang gamanan. Makakwarta ta na mon. Kung magantos ta, masantos kita. Sus. Nya. Paas lang sa akong pamisita aning floor. Ayaw lang lagi una na si Flor. Unsan ba si Flor malibang nagkwarta? Mao na diha. Si Flor makahuwat na, permanente na. Pero ang kanding, kung mapalpak ta, magunsa na lang. Mawa si Flor, mawa ang kanding, mawa tang duha. Mahimo ta makaluluoy gyapon. Adto ra gyapon ta sa minteryo magsuportoriro. Ya okay ra nimo. Ang sabi ka eh? Matanawa. Gumikan sa kanding nakarilo kag bag-o. Saan man ako magpagahigayon ani oy nga sige mitagbantay anak niya. Uy, gayon unsa? Pamisita ni Flor na sad? Oh. Ana man ginang kinabuhi mo. Kung nag-apas ka sa kanindot sa kinabuhi, di ta magdali-dali. Sagi kaingon ko na nimo, a negative mind will never give you a positive life. Nuslit asad. Maulagi. Onya, Pero lisod man sa kay niya akong problema be. kaya unsa may problema nimo mon? Daghan mang naibog ni Flor nya maunahan niya ko. Nganong maunan man ka? Mamatod pa nimo nga pabor nimo ang hangin, ya maunan day ka. Kaya na may low pressure di bali ang hangin. Okay naong nimo, murang mabagyo. Pabor lagi na akong hangin. Pero ang nakadaot ana iya man kong gikondisyonan. Nga patigumon kog alkansiya nga parehas kadaka sa baril. Unya kung mapuno, pakaslan din ko niya. Oh, what is life is? Sa ato pa din imor din kwarta ang gihigugma niya? Dili oy kanang iya lang ko patigumon gud para sa mo kaugmaon. Onya, isugot sad ka. Oo kay kasalig mo ko na kanding. Salas kang buang nga biya nimo oy. Amay unta nimong buhaton, hangyo nimo siya nga day ayaw na lang ng alakan siya nga usa ka baril. Pwede lang unta kana lang unang kawayan ba mo pinutol. Kana lang unta. Bitaw no? Pero mahimo mo siguro ng usa ka baril bon. Kay amo na tong kanding. Iyaw mo na. Hastang kanding imong among sa imong kauwagon. Ayaw anak mon, hunaw-na abya ha, dili ra kita retag iya. Daghan ta. Imo lang unta atong hangyoon. Nya, day Flor, pwede di lang una ng sinsiyo. Kung di ba imong bungaton og minilyon, tibuok. Okay ra na inon. Pila man di akong ihatag bon. Utan na siya. Sugot ra siguro nagtagaan na nimog 10,000 oy.
Musugot ra ka na siya bon? Oo, basta ayaw lang ng sinsiyong o sa kabaril. Laktod niya pagkasulti, no? Wa ka gigugma ni Flor. Ang baril ug ang kwarta may iyang gigugma. Timan ina. Karibal na di mo sa baril ron. Okay, muram kag baril. Oh, ako gyapon yung gihugugma. Oy, mura mo kagog baril. Dili, ang baril ug ang kwarta. Wa kay labot. Lipante. Kita man barilan. Si barilo nimo. Karibal pa dago. Gugma pa kasi sa ka. Ako, biyak nimo eh. Ay, kaya lang ka. Bayo mo na tapos sa duldulan, nay. Pilapil sa day. Nya kay nalantawan man tamo diri mo nyari dayon ko. Dugay man lagi ka. Na. Ang agdi madugay nga naduha man ako huna-huna. Ato man takong muagi niya kay layuan mo ko didto eh. Ano gaduha-duha man ka nga gasabot naman kang sugaton ka namo. Ang ingon man sa si Andoy be nga wa ko mi klaro. Kay wa na ko ni nangitas kanding. Di abi sa siguro niya nga wa na sa mamangitas kanding. Nilabitaw ta ko maapil ang pangita. Mangita pa man ta nga ana mas tatay nga nakita na ko no. Ya mauro ilang ipangita ang nakakita dili ang kanding. Kay nakita na gyud ko no. Sila lagi si tatay ang nag-ingon ug mauro ilang ipangita ang nakadakop dili ang kanding. Nya kitsa man ko ni nakadakop. Ambot lang nila. Si tatay rin nahibaw kay maugoy ilang sigihag lakaw. Kasamok ba ang kanding nga eh. Taglakaw kay. Hapon ninyo. Ay, may Hapon, hapon Monday. sir. May hapon sir. Mayo kay inyong gi apa si Helen. Kaya ako ra ba ang siyang gisugat dinhi aron ako mo escort niya pa uli dito sa inyo ba. Ako sa Salamat ubanan kayo, sir. og di maginusara oh. Basta Len, Okay naman sir. abi nimo nang munday mas maayo gyud nga dunay mosugat ni Helen ining oras sa. So na kayo. Kitang kumpiyansa. Bitaw noon, sir. Sa hayra ba ini si Helen inyo la ipiyalog si Pulturero. Kuya kay tanan. Bao na ka. Ay, nakailan naman sa namo sila, sir. Nya, nasuod na sa namo sa pamilya. Bisa na. Daghan na kayo nagmahay, may nang way pagmahay nga maguna. Masuot o sa dili, mas maigyo nga maniguro ta, anticipate kita sa disgrasya. Ay lagi ko piyansa. Kung sa gani, aron di mo mahasol, di mo mahago, pwede mag ako ray kanunay mo sugat ni Helen gikan sa trabaho, aron sigurado gyud ang iyang security and safety. Kaya kaning salamat lang kasi gisugyot. Sir, amo man lang ganing haguan si Helen pagsugat. Total, mapahimos lang naman sa ninamo ang among suri-suroy. Di ba, Flor? Bitaw sir. Di ba? Ang ako manggod, na maminos ba ang inyong kahasol? Hindi na mo maproblema, nanako ko. Ikaduha, nananghid na biya akong noidensyo. O siyang gipanangiran sa tinarong, nga ako'y musugat ni Helen gikan sa trabaho niya ako'y muhatod pa doon sa inyo. Wala mo nga namlipay. Ay salamat na lang sir oy pero ay na lang nagbuhata sir. Mauwa man gud ni sir. Mawaw man. Sam kalin. Di ka sugot nga maguban-uban ko nimo? Ay wa naman siguro na kinahanglan na sir.